The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name." Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, meaning the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Sa dili pa kita makapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ni kadlawa, gikinahanglan ng atong pagpangandam sa itong kaugalingon. If you are a believer, use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique, which we call rebound. 1 John 1:9 nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. And for you, unbeliever, the issue you're facing is not naming your sins, is not confessing your sins. It is faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang. Gamita ka ng imong free will to make your most important decision, the decision to believe in Christ. Therefore, sa hilo mag-andam taas tong kaugalingon. Let us pray. Magan po kita. Salamat o Diyos nining lain usab nga higayon nga imong gihatag kanamo
sa pagdala kanamo nining dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong, which is the process of developing our spiritual momentum, pagpadayon niini adlaw-adlaw. Salamat ning among Bible study through the YouTube, ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Jesucristo kin tanan namong giampo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga suki. How are you doing? Kamong tanan, welcome na sa atong Bible study through the YouTube. Grasya king tanan nga nagaginhawa pa ta. Salamat kita sa Dios niini og we are so grateful to Him for extending our life, which indicates that His plan for our life is not yet over. O nagalihok pa ang iyang kaluoy, gugma, grasya, nga bisan kini mao ang pulisa sa Dios, dili kita takos niini. We do not deserve it, we do not earn it, nor work for it. Kay grasya man. Okay, niya kita nagadupot yapon sa atong tunanan nga giuluhan og grace, ang doktrina sa grasya. And we have already defined grace. It is unsa. Ang definition sa grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Langkubo na to. Kini mao ang buhat lihok sa Dios alang kanato nga dili takos way kanang angayan nga mudawat. And yet ang Dios nagalihok gyapon nini. Okay. Kitang mga Kristohanon ubos sa grasya sa Dios. Okay? So gyud niya tong higayon nga tong gidawat si Ginoong Jesucristo. We have been covered by grace all the way through. Okay? Gikan sa pagkaluwas nato hangtod sa katapusan natong ginhawa niining kalibutan na kita gisuluban o gitakuban kita sa kanang lagda o pulisa policy sa grasya. Okay? So grasya kinita nagalihok. Be it sa atong pagkinabuhi, grasya, or sa atong pagkamatay, grasya. Kaya atong tukbilon kining bahin ini, kay bahin pa man kini sa grasya. Una sa tanan, itong kinabuhi, labihas kamubo. Gusto? Karon nagaginawa pa ta, buhi pa kita, ugma, wala na. It's just like a vapor. Okay? Now, doon ay mga duha o dili kay duha lang ka mga kapilian nato ingon ta options o ingon ta alternative sa atong kinabuhi. Okay? Ang unang option, unang kapilian nato mao kini. Ang unang option sa kinabuhi mao ang pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga atong manluluwas alang sa atong kaluwasan. Okay? Now, kaysa diha si Ginoong Jesucristo nagabitay dito sa cross, siya gihukman alang sa mga sala tungod sa mga sala sa tibuok kalibutan. Ang matag sala nga gibuhat, okay, sa tibuok kasaysayan sa kaliwatan sa tao, didto gibubo gihuho ngadto kang Ginoong Jesucristo didto sa cross ug siya gihukman. Mao nga ang Roma 5:8 nagaingon man, God demonstrates His love toward us in that sa diha nga kita mga makasasala pa while we were yet sinners, si Ginoong Jesucristo namatay ingon nga puli kanato as a substitute for us. O diha ang popular sa mga bersikulo nga gihugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan nga
tungod niya na iyang gihatag ang iyang bugtong anak, the uniquely born one, nga si kinsa katong mutuo kaniya dili na malaglag kundili makabaton o kinabuhing walay katapusan. Now kining maong kapilian mao ang pagtuo nato kang Ginoong Jesucristo alang sa atong kaluwasan. Bisag si kinsa makaangkon nining maong kinabuhing wala na katapusan nga gisangkap sa Dios at the moment nga ikaw motuo kang Ginoong Jesucristo, pinagi lamang sa pagtuo kaniya. See? At the moment of faith in Christ, simply by believing in Him. O nabitaw gipakita, gipadayag, klaro diha sa Juan 1:12 nga nagaingon nga, but as many as received Him, to them gave He the power nga mahimong mga anak sa Dios, even to those who believe in His name. Now kining maong pagtuo is receiving a gift. Okay? Pagdawat kini o gasa. Kay ang pagtuo God dili ni sistema sa pag-inunta kanang paghalad or any form of commitment sa bahin sa usa ka tawo. Kay ang pagtuo mao ang pagdawat og gasa. Ag usa ka gasa nga wa tay angayan, di ta angayan mo dawat ug dili kita takos. Now, unsa may alternative sa pagtuo diha kang Kristo alang sa kanang kaluwasan? Mao ang unsa alternative? It is eternal judgment. Klaro man na kayo sa Juan 3:36 ug sa Juan 3:18. Unsa may gisulti sa Juan 3:36? Siya nga nagatuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan siya nga dili motuo sa anak, dili makakita, makakaplag o kinabuhi kundili ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. O diha usab sa Juan 3:18 unsa gisulti? Siya nga nagatuo sa anak dili na hukman, is not judged. Apan siya nga dili motuo, hinukman ang daan. Tungod kay wa man siya motuo sa talagsaong anak sa Dios. Kita nimo? So, ang unang category of options and alternatives is eternal salvation or eternal judgment. So, just excuse me ni atong murag ning hasol nato kadiyo. Okay? So akong balikon katong punto ng unang kategorya sa kapilian o kanang alternative mao ang eternal life or eternal judgment. Now, kay ang option, ang kapilian mo mao ang pagtuo kang Kristo alang sa kinabuhing dayon. Apan ang alternative, ang lahi nini o kanang atbang nini mao ang pagsalikway kang Kristo o ang pag-antos didto sa unsa eternal condemnation. Okay? So mao kana ang unang opsyon, unang kapilian. Karon adto ta si ikaduha. Ikaduhang kapilian nimo sa kinabuhi mao na kini naghisgot na sa magtotoo. Ang ikaduha nga kapilian sa kinabuhi mao ang unsa pagtuman sa magtotoo. Pagtuman sa magtotoo sa plano sa Dios pinagi sa iyang kinabuhi, pinagi sa pagkat-on sa pagkanang huna-huna o paggamit sa pulong sa Dios. O kining maong kapilian nang ginahanglan kini og unsa adlaw-adlaw nga pag unsa desidir nimo nga mo desidir ka himuon ba nimong kanang pasiuna ang pulong sa Dios
sa imong kinabuhi. You see? The alternative sa pagtuman sa plano sa Dios sa imong kinabuhi is a life of misery. Alang sa magtotoo, nahibaon naman kanina. Kanimo magtotoo nga tubo na or advancing, nahibaw kanini nga ang alternative, ang atbang nini inay ikaw mutuman sa plano sa Diyos mo kinabuhi, pinagis pagkaton, pagtuon, pagdawat, pagtuo o paggamit ni sa pulong sa Diyos mo kinabuhi. Okay? Now, kumaligo na, basig nuwa kas passing, ang alternative, ang atbang sa imong pagtuman sa plano sa Diyos imong kinabuhi, panagis pagtuon, pagkaton, pagtuo, pagdawat, o paggamit sa pulong sa Diyos, mao ang misery. That's the alternative. Kung dili ka mutuman sa plano sa Diyos imong kinabuhi, okay, dili ka manumbaling, dili ka mutuman. So, dili ka magasubay sa plano sa Diyos. Kaya sa may subayo ni mo kay wa man kay pagtuon sa pulong sa Diyos. Mao na nga ang imong dangatan sa imong kinabuhi sa pagkamakaluluoy. You are miserable although you are a believer. Kasabot ka? Why question sa imong pagkamagtotoo? Mahilangit ka na. Kaya magtotoo ka naman, luwas ka naman. Pagkumbahin na sa imong pagkinabuhi ning atong karon, kinabuhi karon, believer in time naman kita karon, then our life would be miserable. Okay? This self-induced misery, ikaw raman po'y naghimong alaon sa mong kaugalingon, may kalabutan kini sa imong pagbati o ang mga kanang ingnon ta arrogance complexes tungod sa sala. O kini, it's characterized by subjectivity, mga kagubot, kaguliyang na ang imong wa na'y pagkatulid sa imong pagkinabuhi ug naa nay unsa mga kanang unsa bay binisayang frustration. Ikaw murag mo bati ka na pagka gusbat, okay? O paglaom, ingnon ta lang. So, the result is either Kristohanon nga pagka-moral or moral nga pagka-Kristohanon or immoral, which is called in English immoral degeneracy. Okay? Or may kombinasyon ining duha. Now, kining ikaduha nga kategorya sa imong kapilian o alternatives, may kalabutan kini sa imong Kristohanong pagis pagkinabuhi. Unsa katutong imong kapilian? Tumana, sunda ang plano sa Dios, ang iyang kabubuton, ang iyang tuyo sa imong kinabuhi, and share, ambite o ambita ang kalipay sa Diyos. Share, enjoy with the happiness of God. Hinatag naman na sa Diyos niya. Gasa na. Imo nang naangkon tungod kay ikaw. May katakos na. You see? Ang alternative, ayaw na lang panambalinga, ayaw na lang pagtuman sa plano sa Diyos sa imong kinabuhi. Live a miserable life. You see? Kasabot ka? Naragod na nimo, sumabi na akong mutigbabaw gyapon kinamong prinsipyo nga. It is a matter of choice. Naragod nimo sa pagpili. Nakikapilian. You see, apantiman lagi kining prinsipyo nga ang tao produkto ra sa iyang desisyon. Ang mga magtotoo, kita ang mga magtotoo. Unsay atong himuong desisyon, maunay dangatan sa atong kinabuhi. We are a product of our decision. So, mao na ang ikaduha, ang kapilian. Ikatulo. Ito ta sa ikatulo.
ang ikatulong nga kapilian may kalabutan ni sa pagkamatay. It is related to death. Now, ang kining kapilian, ang pagkamatay nga kanang hustong kamatayon, mahimo lamang kini, makabot lamang kini tungod kay ang Dios mao may himog desisyon. Siya man, He makes the decision because God decides the time, ang kanang panahon, ang unsang paagiha, the manner, ug ang dapit sa atong kamatayon. Kinigi butyag ni gipadayag ni Apostol Pablo. Unsa gisulti niya sa Pilipos 1:21, alang kanako ang pagkinabuhi mos Kristo, apan ang pagkamatay ganansya. For me, living is Christ, and dying is profit. Okay? Now, what is the alternative to dying well? The alternative, mao ang pagkamatay, ubos sa gitawag o maximum divine discipline. Na biyang pagkabugat nga unsa, disiplina sa Dios. Ubos kini sa prinsipyo sa gitawag og sala nga makamatay. Nga kini gihisgutan ni sa 1 Juan 5:16. Okay, ang gisulti sa 1 John 5:16, there is a sin leading to death. I do not say that he should make a request for this. Now, in either case, sa bisag unsa niining kanang hitabua, whether ang magtotoo kanang usa ka mananaog, kinsa man ning mga magtotoong mananaog, kadtong nagatuman sa plano sa Dios, or ang mga pildiro nga mga magtotoo, siya nga napakya sa pagtuman sa plano sa Dios. The death of the believer is always God's victory. Di man yun na. Kanunay yun na. Iya yun ang kadaugan. Kadaugan sa Dios. Okay? Kana sa kamatayon sa magtotoo. Kay ang kamatayon sa matag magtotoo ni Ginoong Jesucristo, mao kini ang sovereign decision of God. Labaw gud siyang makamagagahom. Mao ni ang iyang desisyon sa atong pagkinabuhi, okay? In our lifetime, di ba mohimo mangkita mga daghang mga desisyon? Some are good decisions, some are bad. Okay? Kining mga tukma maayo nga mga desisyon atong na himo o nabuhat kining maong paghimog desisyon didto sa usa ka lugar o dapit nga may kusog, position of strength, ug kadtong mga daotang mga desisyon, mga ingon ta mga dili maayo mga desisyon, mga sayop, gikan kini sa dapit sa kaluyahon, from the position of weakness. Inoon, when it is time for the believer to die, kung iya nagyong panahon, ang kamatayon sa usa ka magtotoo nga mananaog o kanang pildiro, kanunay gyud ni nga desisyon sa Dios. Sabtag na. It is always God's decision. Kay ang pildiro nga magtotoo, wa ni magpasabot nga nawagtang ang iyang kaluwasan, wa. But the loss of special blessings, mga espesyal nga mga panalangin alang ni ining atong panahon o ngadto sa eternidad. And in either case, ang kamatayon is God's victory for the winner or the loser. Ma-winner ba siya o ma-loser ba siya sa kinabuhing Kristohanon? Kaya ang 1 Corinto 15:55 nagaingon, O death, where is thy sting?
O grave, where is thy victory? Now, ang tubag ni ini, diha mabasa sa versikulo 57 nga nagaingon, thanks be to God who gives to us the victory through our Lord Jesus Christ. Now, ang usa ka magtutuo nga mananaog, winner, kay siya nagatuman man sa plano sa Dios, has the most fantastic life. Anaa siya'y pagsinati sa labiyang kanindot, kamabulokon, kulbahinam, nga matang sa pagkinabuhi, dinhi sa yuta. And, unsa, maximum blessing. Maximum na yun ang iyang mga panalangin nga madawat diha sa pagkamatay niya. Kaya diha sa Pilipos 1:21, si Apostol Pablo nagaingon, on the basis of my confident expectation and hope that I shall not be put to shame in anything, but with all boldness Christ shall even now as always be exalted in my body, whether by life or whether by death. For to me, living is Christ, meaning occupation, pagkaokupado sa persona ni Kristo, and dying is profit. Ganan siya ang pagkamatay. Naon sa may buta sa buti ni mga bersikulo ha? How can dying be profit? Ang tana ka tingali. Kamu nga bag-o pa mo, siga tingali niyong mata. Ganan siya ang pagkamatay. Now, so, okay, paminaw. If living is occupation with the person of Christ, ang pagkamatay, mauna ang pagkawa sa gikan sa lawas o sa pag-atubang naong sa Dios. Dying is absence from the body. Kanya, face to face with the Lord. Naman na sa 2 Corintios 5:8. Then, ang pagkamatay, mauna, can only be much more profitable than living. Kaya ang bahin sa pagkabuhi pa ba, living face sa plano sa Dios, unsa man ang emphasia. The emphasis, mao ang kabubuton sa magtotoo, agig tubag sa pulong sa Dios, o ang kinabuhi, ubos kini sa pulisa sa Dios nga mao ang grasya, God's grace policy. Apan sa dying face, sa kamatayo na diha sa plano sa Dios, ang emphasia mao ang pagkamalabang makagahom sa Dios ug ang iyang pulisa sa grasya. Busa, ang Dios mao'y mohimo og desisyon sa tatna sa panahon sa kamatayon sa magtotoo. Okay? It is His decision. Iyang desisyon. Siya, ang Diyos mao'y mohimog desisyon sa unsang paagiha sa pagkamatay niya ng maong magtotoo. That also, mao ang iyang desisyon. Og ang Diyos mo himog desisyon sa lugar o dapit sa ikamatay niya ng maong magtotoo. Kana usab, mao iyang desisyon. Busa, ang kamatayon, unsa, kadaugan niya sa Diyos. Sabtag na. So, nabitaw na 1 Corinthians 15:57, thanks be to God who gives to us the victory through our Lord Jesus Christ. Now, inomdom ka ba ni Job? Sa diha nga si Job nakadungog na nangamatay ang iyang mga anak sa iyang isulti. The Lord giveth, the Lord taketh away. Blessed be the name of the Lord. Now, kay ang konklusyon nining Salmo 116
Versikulo 15, mao kini. Labihan sa pagkabililhon ang kamatayon sa usa sa iyang mga anak. Precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Nanibaw na mag-unsa ning mga saints dinhi. Ang mga saints nagpasabot ni mga magtutuo. Winner ba siya o loser? Okay? Therefore, diha sa kamatayon, Revelation 21:4 on sige sulti, God shall wipe away all tears from their eyes. Iyang pahiran ang tanang mga luha ikan sa ilang mga mata. There shall no longer be any more death. Wala na kamatayon. No more mourning, no more crying, no more pain, for the old things have passed away. So, nini ikaduha nga konsepto sa kamatayon, mao ang kadaugan sa Dios. Ug ato kining kanang langkob, okay, we summarize kining kanang as we go along ang mga unom ka mga prinsipyo sa kadaugan sa Dios sa kamatayon sa usa ka magtutuo. Mao na kitang mga magtutuo karon gipahimangnuan kanunay nga unsa di ay ka mabulukon nga atong kinabuhi kon kita nagatuman sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Kay inigbiyan nato ning kalibutan na or pinagi sa physical death baron o ang rapture, whichever comes first. Unsay mo na kita pagahimuan man tao pagtasal. God is going to evaluate all our deeds dinhi ini nga atong kinabuhi karon. Pag ingnon ta kung maklaro nimo, evaluaton ba? God is going to evaluate. Ug mao kini ang final evaluation immediately after the rapture. Mao niginganlan og bema seat, bema, judgment seat of Christ. Di magina kay paghukom o judgment kana panultihon lang na nga mao kanang evaluation time. Okay? Nga sa diha nga si Ginoong Jesucristo mo kanang himo nagpagtasal sa mga kinabuhi sa mga magtutuo o ang mga pang-apod-apod na unyas mga ganti accordingly. Siya mo himo nini, he does so as a judge, maghukom as the Chief Justice of the Supreme Court of Heaven. Nanaman na sa John 5:22, for the Father judges no one, but has committed all judgment to the Son. Ato ni ipadayon ugma. So ayaw si piyata ang sumpay nini, magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining among pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagtudlo ka na mong dugang mga kamatuoran. Hagita kami o Diyos nining tanan nga mong nadungog o nga mong nakatunan gikan sa imong pagtudlo pinagi sa Espiritu Santo. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum hangtod makabot gyud namo ang among ultimate goal as believers, spiritual maturity. Nga diin mo ka na ang stage of capacity for life, capacity for blessings, and capacity for love. Salamat ninyo among Bible study through the YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kining maong ministry o Diyos. Gamita kini in a mighty way and according to your will. Salamat ning tanan o Diyos sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.